Nagpagawas og mensahe si Vice President Sara Duterte ngadto kang PNP Chief General Romel Marbil kalabot sa pagtangtang sa 75 ka security personnel sa Vice Presidential Security and Protection Group. Dugang detalye sa report ni Kent Abregana. Sa statement nga gipagula ni Vice President Sara Duterte sa iyang official Facebook page, wala matud pa siya problema sa pagbawi sa iyang PNP personnel isip security team sa Office of the Vice President. Apan ang wala daw ni inigi uyunan ang matud pa pagpamutbot ni PNP Chief General Romel Marbil sa publiko. Sumala kang VP Sara, walay katungod si Marbil nga tanggalon ang mga security personnel ni ini tungod gimugna ang Vice Presidential Protection Division ubos sa PSPG o Presidential Security and Protection Group sa Napolcom nga nakatagana kaniya og sa mosunod pa nga Vice Presidente. Gi makakusab ni ini ang pahayag ni Marbil nga doon sa gihatag nga request sa OVP nga i-pull out ang 75 ka security personnel aron idugang sa National Capital Region. Sumala pa nga ang mga gipangtangtang nga security personnel mao ang iyang mga gisaligan sukad kaniadto pa. Ang uban kanila nahimo pang security personnel ni former President Rodrigo Duterte sukad 2016. Samtang ang uban nahimo na niyang security personnel sukad 2007. Para kang VP Sara, ang pagtangtang sa iyang security personnel nahimong bahad sa seguridad sa iyang pamilya. Ilabi pa nga ning bag-ulang, adunay gipagawas nga footage kung asa makita ang Vice Presidente o ang iyang pamilya sulod sa naiya. Gitawag sab niini nga political harassment ang gihimo ni Marbil kaniya. Ilabi pa nga miabot ang relief sa mga PNP personnel human kini mi-resign isip DepEd Secretary o guman ni ini gihulagway ang sona sa Pangulo isip usa ka catastrophic event o guman niya migawas ang video sa usa ka individual nga daw nagagamit og droga. Gibutyag usab ni VP Sara nga iyang ibalik ang nahibilin nga security personnel ngadto sa PNP. Sa karon, ginakuhaan pa og pahayag sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang PNP kalabot sa mong statement sa BICE. Ako si Kent Abregana para sa 1 Mindanao.